Ay, kumusta saan eh? Kumusta mo diha? Oh, yun na pa. Kumusta po tangal sa kay balita ro, no? Ito na gamitin ito sa lamin, be. Pero klaro siya pa. Klaro. Klaro na kayo. Klaro pa sa kape. Kape. Sa pa. Uy! Yan ang po'y balita, no? Ingon na po si President Duterte. Nga, kini ko ng mga Bisaya. Mga gahi ko na ko. Oh no! Gusto na ako. Bisaya mo ba ako? Ay! Di mo ko gahi ko. Sakitan mo ko. Martilyo. Saon mong guning Cebu. Grabe na ang virus. Dagan na kayo takdas virus. Oh no! Suf. Sahay man po gunoon na magi mga balungon. Mag-ingon sa presidente nga kanang mag face mask. So, ang uban wa man mag face mask. Nag face up man on. Damay-damay pag picture sa tag presidente. Oh mo dara. Gwa para ba kay presidente Duterte. Di na ni si Digong, para ni si Digang. Na pa. Sus, ni apa gig mga picture ni Sinubong Bongo. Hindi mo ang bay si Bongo. Mura na si nahimo ni si Bunga. Bunga na hinaon ni. Ay. Saon man po ni oy, uban lagi. Badlungon. Oh, na apoy. Ang uban na imbis nga mag stay at home. Sa man position man hinoon. Sayo panos kamino. Ilah man po hinoon ng tinuhuan niya. Manay problema. Basta kanani ang walang tay virus. Yan na may virus. Ano pa ni Presidente Duterte virus. Susuya ni. Ang uban po. Bisag bawal gani magtipon-tipon na. Sige og tari. Ang lutang gini mga sugarol eh. Ngita gig paagi. Nganto sa pinaka suok kayo, pinaka bukid. Ito sila dito mo tari-tari. Sus ako di ko ganahan ng sabong pero mukaon hinung ko na ibihag. Mangayo ra ko kasi ang kabihag. Ay samot ginaning mga Bisaya kay ang uban ra ba. Gisira ra ba ang uban ni mga Bisaya ko no. Kay bag underestimate kay lang Bisaya kay shortcut ko kay istorya. Nga ang kuan pareho nang kalayo. Kalayo man na unta nya ang Bisaya imo mang kayo. Nya pareho nang kalabaw. Kalabaw nya imo na po kunong kabaw. Tinamad kito kay ning mga Bisaya istorya. May gani kuno ning baka kay wa nimo ang bak. Ano yung istorya sa mga batian akong amigo sa una nga kuan man to tinamad ko kay mga Bisaya istorya shortcut kayo ba ay nya lapi usahay nga di magkasinabot di masabtan ba uban ba Bisaya kasi atong kung ang kailangan maestra kung siya giputana siya sa kung sa estudyante nga katulog ang maestra kung ano ba to di mo to Bisaya gud pato siya dahil ito istoryahan punta na siya sa iyang estudyante sa mga estudyante nga ma'am paasa ka ma'am tubag pitaw ni kung itong maestra nga kauban ako nga ano hindi ako paasa hak bitaw niya naaputoy mag-amigo nga nagkasinong bagay amigo man sila kay kuan gani usad gani Bisaya anyang usad kini ang Tagalog ng istorya. Lubayong man sila og container. Nya to Tagalog nga. Pare, ang bigat naman ito. Ingon bitaw Bisaya nga. Bitaw, buhian bitaw sa Tagalog. Sukuay no, gipuspusa no og maayo sa. Pusa no maayo sa. Katutog ng bayungan. Sahay gini, Bisaya man ang taon. Daog man gini taon sahay pero mula gina ngadto ta og Manila
katawon ta kay gahi mo kay itong istorya Tagalog. Magkano ka lang dumating ako. May dala ka bang bakit pag uwi? Kalagot yun lang trabaho pero dali raman ang katuna noon kini istorya nga Tagalog. Dali raman na kay may pattern pero to akong amigo nga akong gitudluan nga pag istorya Tagalog ba gitudluan siya basta pag tinagalog ni ka kanang mga litra nga O mga A imo lang ilisag ay pareho sa kanni ang pagkaon pag Tagalog ana pagkain dali ra kayo ihaon ihain dali ra kayo ni putulon putulin dali ra kayo bahaan bahain ito to dia nga na ami igsuon nga katuto ang hinguli siya gikag Manila nya dito to pud akong amigo nya kuan ba nagutan siya ba nagutan mi dito karon giagda na niya to tong mo igsuon Tagalog gani siguro ang ihang tang gusto paingon kuan ba kanang mga untag kauntag utan ya isip-isip niya uso kay Tagalog ani kauntag utan no nalumduman niya akong gitudlo siya nga ang litra nga O litra nga bilisan lag ay bingon siya dayon nga uy day kain tayo ng utin kasi dahil pag-away noon rason mo niya kay ang kaon himong kain niyang utan himong utin wagi klaro oy malingaw ta aning mga Bisaya kay sa komedya grabe gini mga Bisaya nya lamian ra ba ning mga Bisaya sa mga pagkaon mga Bisaya ako proud di ko nga Bisaya ko kay diba kana sili nga Bisaya lami gani sagol sa mga pagkaon man sa Bisaya diba labi na gining manok nga Bisaya kay tibukon ko na hasta apil ko na hasta ang balhibo diba lechon nga binisaya diba sus nindot kayo mga Bisaya sa mga pagkaon maong di ko nila dapat nga underestimate ang mga Bisaya kay lami man tag mga pagkaon naman tayo kapasigarbo labi na sa Cebu aso lami kayong lechon sa Cebu lechon sa mga Bisaya sa Cebu nya lami po ito sa Cebu kanang as daplin ng utan nga Bisaya nadumduman ang mga to kung amigo nga pangalan siya og si Titi ba wala ko amigong pangalan Titi nya ni hapon mi ato utan Bisaya sulami kay utan Bisaya ay halo sa mais ng kanon nya naikaling ni prito sinog baas ba nindot sige mi kaon nya ako siyang ganda o ti kaon mga riti siyempre kaya ni kaon po dayon unya karon ako ni siya ko nay utan ti riti sis lami kani mga utan ti kay utan Bisaya gini pag kuan riti pag higop ri butangin yung plato pag kuan ya sabaw ti dili na ti kuan na yung plato butay na sabaw magbahog ti bahugan ang taon niya yung plato kuan man dito so sabi niyo kini mga Bisaya ngilinig kayo kay ato ang presidente ron Bisaya diba si Manny Pacquiao senador Bisaya agay mga singer nga mga Bisaya ngilinig kayo ng mga Bisaya nya pag ninyo di lang sa tao ngilinig mga Bisaya basta sa mga hayop kunong iring na Bisaya iro na Bisaya may ka itong iro ginamo nga bright mga ito kung punta na ang iro nga Rambo dili sa Rambo naka-training mo siya sa mathematics usa may square root Rambo sa 4 square root of 4 so kuan tubag ko na yung iro nga aw duka tukulok to indot kayo lagi nya times na po punta na Rambo pila man na ang 2 times to so aw sidig upat ngiling itong iro Bisaya itong iro nya
karon ako mangitistingan kay mo iron ko kini iro char ni cancer pa ni akong ko ada yo rambo 1 million plus 1 million asa sta karon na tapos mga umah sige pag-aw-aw pumaman 2 million man aw nya tapos mi iring ay iring na mo nga grabe po itong iring kay kumumawa itong istorya mo ang iring kung ang iring nga kita siya sudan na mo dito sa lamisa sudan nga isda ba lami kay isda ito isda pagka-display sa lamisa yung iring na mo wow wow grabe ito mong iring niya pagkagabi anak kayo nailaki bay man itong iring gisung na mong iring gisung itong laki buti anak ko nga bugdo sila yung mong iring ayaw bakit yun sa kato no ano ito iring ito bright yung iring na naman nya itong puspusan bitaw na ko kay kuha to ang pagkaon mo sudan yung iring dahil kamaong din yung manikas dahil bisaya itong iring nga kay puspus kita yung budong iring nga yawa buang itong iring nga pero abin ninyo ini mga bisaya bisag asa mga ito kuang gay ni ini ang mga batikan gay ni karong panahon na gitistingan lagi ni mga bisaya ini mga bisaya sa Cebu okay yung dahil sila nga mga taga Cebu kuno labi ng taga Basak mga gahi kuno pero kumo kuno lawas pero sinuod lang kini ato ang kuan karon problema karon malampasan ra tani kinahanglan ra gid ta mag hiusa kinahanglan ra gid nga atong himuon ang tanan aron nga kining kontra to coronavirus so shout out to sa day shout out to sa mga iring adik shout out ko sa ang mga followers nga si Russell Bocado si Margie Sumangit magkuha na sila na sila mga estudyante na ko sa una unya shout out po ay kang Tulinday akong kaklase kang Titing Laymar sa mga followers na to shout out po sa tanan nga mga estudyante na ko dati sa Division Scott nga si Miss Irish Medalyo yan unya naday ko gihimo dahil kanta nga para sa mga Bisaya so tangian inyo ay tagaan ta mo sample karon pero ako pa ni ipa-remix kang idol nako DJ Janry Eno yan taga kuan na siya Bisaya guna no sa taga PV Corpus pero to aron base og Manila so ako na po nang ipa na po na ang title basta Bisaya sige tagaan ta mo sample basta Bisaya pinanggaon basta Bisaya mainam pingon ampian kasing-kasing mo nagituwa-tuwaan kisaan sa arang di pasakitan suban sample ra at ang niya ang full version anak ma-record na naman ma-raise na so proud tang mga Bisaya di kami ginahas ng ulo sa ngalan na di kami kubadlong stay safe stay at home God bless Bisaya.